Mao ni among decoration sa among Christmas diri sa convent niya. Gwapa kayo siya pero wala na himusli kay gibagyo man. Gwapa unta pero wala na himusli. Sayang ang effort. Giguba ni Odette. Muna karon siya sayang muna mo decoration. Tama na to. Guys, mao na lang dyan ang pagkaon na hibili niya. Dara, ag birthday celebrant. Charan! Pareha silang birthday sa mo ang Paris-Pres. Gra ka dyan. Gra ka dyan yung birthday celebrant. Ay, pakpakan ko sa misa. Dara mga... Pamisan. Lolet, Noel. Nagagapita. Dahil Bodbod. Sa man donut bay, donut, day saging pinirito, salbaro. Gagmay na lang ni naibilin kani gabi roll. Kani unsay nga nanite? Patatas stick. Oh, patatas stick kani cookies. Birthday ko na ako. Chocomoist. Cake. Chocomoist. Kani Mocha. day Pandesal. pandesal, pan Ramirez. Oh, dara. Oh, ngano man ning Ulo, mawag mo. ay, wag uy ko na hoy. Ayo tinga na hoy kang easy na hoy. Kani chocolate. Sorry na ako kay Chelsea, oy. Patay na. Ay, ade una ko na biniskuhan di char. Gimingaw ng kani ko, ang dato ni Charlie dili. Mao na ni ang resulta after sa bagyong Odette. Nangaguba in taon nga mo ang decoration sa mga Christmas diri sa convent. Wala na ko ganahin mo tarong. Kuba. Kani nangaguba. Ang akong gibuhat is gihipos na lang nako kay magkaminghoy man kaayo nga naguba lang ang gihaguan. Gihaguag sa kasaka, gipaningot og taman. Naguba lang. Wala ko ganahin matarong. Gihipos na lang kay mga hagbong na gugsiya. Ngayon ang Pasko. Tungod ni Odette pero sa ginang at least safe ang tanan.